Bay, ubog naman kayo ta bay. Dili na ta matulog ani bay. Kay bahala kasapaan ko tas tong asawa bay. Masig na ay manluba diri bay. Baon niya ta bay. Ako'y bahala anak nila bay. Ug lubaon ta nila bay. Ako'y kutsilyo rin bay. Ako'y luba anak nila bay. Patay lagi na sila bay. Sige bay, matulog na ta bay. Kung malabot ba yan, sa bay ha. Oo bay. Ako'y bahala lagi bay. Sige bay. Matay na anak puning mangkihan ay nagunsa naman puning tawanan. Bisag asar man ang tawanan. Paminti man ako makita na eh. Mura ba naghatag na kong problema ng tawanan ni... Ten ka na ko rin mangkihan ka rin. Hoy mangki! Unsa nang wala? Dali hubog ba? Tro. Hubog. Ay nag-uusap mo ng hubog di ang sanan mo. Nindot na kuwatan kay hubog. Kana kay hubog-hubog. Daghang kay kwarta jud. Bahala ka rin. Mo apil mo. Ikaw mo na. Ako rap. Bahala. Patay, di kaya po kakakuha na ron. Tukar na imong kalibanga ron. Lah, kapag sipon o. Napusilas na po. Mayo man din tawaran din yung mga wala eh. Nang nata, mabalbak. Agay tuwaran. Oh, di na mayo. No sama nang nanguot naman nun. Matay. Mukha ko magurog hotdog ni nabayat man siguro na yun. Ay, kutsilyo ay kuha. Kutsilyo, lutas kutsilyo ay. Patay, nanguot ang pitaka o. Patay, kakuha yun. Ay, lakaw na. Patay, purong ko na eh. Kwarta na. Uy, matay. Dili, may pupong-pupong mo. Nasa parang... Takot ako. Kay ko yung kakuha ng alat. Naunsas. Nauna na tagpadi kayo niya. Hindi ko nung batagaan, naunsa. Di ko mga tagal. Ay, mga tagal. Kasi kamay lang. Hoy. Tagali, naunsa na sa una. Kuyo kay sa kwa. Ambi ba? Di ako na. Sa man kay. Ayo, luwa kay sa una ta na. Sa man ay luwa. Betay, ilibangon ko. Ay, si ambi. Salamat ka. Libang sa ko. Patay. Tay, wala na si Busok nun, tay. Asa ka to siya? Patay na, dito din tago. Ay, tago-tago na. Ang sakto. Si Ari nga. Tay, wala dyan.